O karon detalye sa itong balita gikan sa kauluhan. Formal nang gianunsyo sa DOST Pagasa nga natapos na ang El Nino phenomenon kagahapon adlaw Hunyo 7 tuig 2024. Apan nagpabilin ang hulga sa transition gikan sa El Nino ngadto na sa La Nina kun ang sobra nga uwan di na nasa 69% ang kagayunan nini alang sa mga buwan sa Hulyo, Agosto ug Septembre. Subay nini gipatuman na sa ahensya ang La Nina Watch taliwa sa pagtapos sa El Nino apan gitatos pag-asa nga padayon nga masinati ang impact sa El Nino sama sa mas init nga usual surface temperature. Ingon man below normal nga pag-uwan sa ubang dapit sa nasud. Giabisuan na sab sa ahensya ang tanang concerned government agencies o ang publiko nga monitoron o nga mopatuman og precautionary measures batok sa nagungong nga hulga sa climate impact.